Genesis Kapitulo 2. Nahuman pagbuhat ang langit ug ang yuta ug ang tanang butang nga anaani ini. Sa ikapitong adlaw, nahuman sa Dios ang tanan niyang gibuhat ug mipahulay siya gikan sa tanan niyang gibuhat. Gipanalanginan sa Dios ang ikapitong adlaw ug gibalaan niya kini kaysa maong adlaw natapos niya ang iyang pagpamuhat ug mipahulay siya gikan sa tanan niyang gibuhat. Ingon niini ang pagbuhat sa kalibutan ug sa tanang tanan nga anaa sa langit. Ang tanaman sa Eden. Sa pagbuhat sa Ginoong Dios sa kalibutan ug sa tanang matang butang sa kalangitan, wala pay mga tanom nga mitubo ug mga binhi nga miturok sa yuta. Kay wala man niya kini paulani ug wala pay tawo nga makauma niini. Apan bisag walay ulan, diya na'y tubig nga mitunga gikan sa ilalom sa yuta ug mipatubig niini. Unya mikuha ang Ginoong Dios ug yuta ug nagbuhat siya og tawo gikan niini, gihuy pa niya ang buho sa ilong. Sa tawo, sa gininawa nga naghatag og kinabuhi ug ang tawo nakabaton og kinabuhi. Unya naghimo ang Ginoong Dios sa tanaman didto sa Eden sa silangan ug gibutang niya didto ang tawo nga iyang gibuhat. Ipatubo sa Ginoong Dios ang tanang matang sa mga kahoy nga maanindot ug mamungag mga bunga nga maayong kanon. Sa taliwala sa tanaman diha ang kahoy nga naghatag og kinabuhi ug ang kahoy nga naghatag og kahibalo unsay maayo ug unsay dautan. Gikan sa Eden, midagayday ang usa ka suba nga mo'y mipatubig sa tanaman ug sa nasaylo na kini sa tanaman. Ang suba na bahin sa upat. Ang unang suba gingan lagpison ug midagayday kini libot sa kayutaan sa habila. Makaplagan ni ining lapita ang lunsayng bulawan ingon man ang mga bato na bidilyo ug sardonika nga pula. Ang ngalan sa ikaduhang suba gihon ug midagayday kini libot sa kayutaan sa Kos. Ang ikatulong suba mao ang Tigris nga nagdagayday sa silangan sa Assyria. Ang ikaupat nga suba mao ang Euphrates. Unya gibutang sa Ginoong Dios ang tawo sa tanaman sa Eden aron mo ay magatiman o magbantay niini. Giingnan niya ang tao, makahimo ka pagkaon sa mga bunga sa tanang kahoy sa tanaman, gawas sa kahoy nga naghatag sa kahibalo, unsay maayo, unsay dautan. Kung mukaon ka niini, ni anang adlawa, mamatay ka gayon. Unya miingon ang Ginoong Dios, dili maayo nga mag-inusara ang tao. Himuan ko siya kauban o katabang, naangay ka niya. Busa giumol niya gikan sa yuta ang tanang mananap o langgam o gidala niya sila ngadto sa tao aron iyang nganlan. Bisag unsa ang ingalan sa tao sa matag usa kanila, mauna ang ngalan niini. Busa ginganlan sa tao ang tanang kahayupan o ang mga langgam ingon man ang ihalas ng mga mananap, apan wala siya nakit-an nga angay ika-uban o katabang. Unya, gipakatulog sa Ginoong Dios ang tao, ug samtang nahinanok siya, gikuhaan siya sa Ginoong Dios ug gusok o gihulipan niya kinigunod. Ang maong gusok, gihimo niya nga usa ka babay, ug gidala niya ang babae ngadto sa lalaki. Ug miingon ang lalaki, ani ara gayud ang sama kanako, bukog gikan sa akong bukog ug unod gikan sa akong unod. Babay ang ngalan niya, kay gikuha man siya gikan sa lalaki. Tungod niini, ang lalaki mubiya sa iyang amahan ug ginahan ug mutipon sa iyang asawa ug mausa sila.
silang duha pulo subo apan wala sila.